and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracles. Ay, hapit na lang mahurot ang gasolin ng balik-balik na kuslungsod. Pero, wag na ko makita si Senyorita Hazel. Unsaan ko kapag pangatarungan kung may bawaan ni Senyor Emilio. Ang akong cellphone. Patay. Si Senyor Emilio nanawag. Senyor Emilio. Ganong dugay man kang mitubag? Ayon ang imong senyorita. Ha? Kadiyot lang, Senyor Emilio, ha? Padaw na din niya ang senyorita. Ayon man di mo. Di mis lungsod, Nyor. May gipalit ang senyorita. Ay, salamat itaon. Liptoy, nga noy? Nanawag ni mo si Senyor Emilio. Ha? Nga naman? Ang binoy, Pa! Unsa may imong gipamalit? Oh, kinahanglanon gud sa mga babae, pa? Nga nung nanawag man ka? Gusto lang ko makadungog sa imong tingog. Karoon na lang? Iha, ikaw ang bugtong manununod sa ato mga properties. Busa kinahanglang masiguro ko nga kanunay kang safe and sound. Nagduda ba ako ni imong sobrang ka-overprotective na ako? Unsa? Doon na ba napatakag sumbong sa akong mga activities diri? Wa man! Makapahibong man good. Hangtod ang pagsangpit nako sa mga tao diri sa bahay. Murag lainan ko. Murag manindog ang ako mga balibo. Kinahanglang ila kang tahoron, anak. Anak ko kaghari diha sa ato. Busa gusto ko, nga ilang pagtratar nimo usasab ka prinsesa. Ngi, kangilo anak pa oy. Wa ko maanad. Pues, maganad-anad ka. Unya na lang ta magsulti pa. Mamauli na mi. Gusto na kong mapahaway. Senyorita. Kung wa gani si Papa, sangpita ko ninyo sa akong ngana. Kami may mabunog, ana. Sagdi lang, good. Ganahan mo sa mi. Ako, dili ko ganahan. Askang lipayan ako nga nakakita ni mong nagpaingon sa jeep ganihan nyo rito, uy. Abi na kong maigon ako skulatang papa ni mo. Nga naman? Nangita man siya ni mo ganiha. Pero tingkol baas akong dugan nyo rito, uy. Kay wagod ka. Murag ikonsaran og anghel sa diyang nga nakakita ko ni mong nagpaingon ka na ako. Unya, Noy. Imo kong isumbong ni Papa? Imo ba kong isumbong nga milakaw gyud ko bisag nagkuha ka sa jeep? Imo pa kong isumbong ni Papa? Di nyo rita, uy. Salamat kaayo, Noy. Ang kung musumbong ko, amo masab ko sa kasukos imong amahan. May pang magsabot na lang tang duha nyo rita. Sige, Noy. Magsabot lang ta. O dili ka gid magmahay sa imong paglaban ako. Ayaw sultihi si Papa, Noy, ha. Nga gisibatan ka na ako. Di lagi. Kay kitang duha maamo. Di naman day ka. Secret. Kamoy nagkuyog si Hazel gani, ha? Oh, di ba may hangyom ko ni mo nga doon ako'y tuyo niya? Milan, dili na basta-basta makagawa si Hazel sa ilang bahay. Ug ang tawag na ron sa ilang mga katabang, hangtod na ang mga tao nga naas palibot. Senyorita na. Senyorita? Mauna. Ug ang masayop sa pagsangpit niya, piti. Kitsa may nagbuotan ha? Ang iyang amahan. Hangtod ko, Karin, musangpit sa diyag senyorita? Kung wa ka mahadlok sa kulata, ayaw sa tahura. Pero kay balaod man ni Senyor Emilio nga sangpiton gid og senyorita ang iyang anak. Ang musupak, piti. Ugma
Ugma, imo ng graduation. Lagi? Wa ka malipay? Nalipay man. Pero murag mag dunay kuwang. Sa may nakakuwang nimo dong ha? Nga bag-o ang imong sapatos ug medyas. Hangtod na ang imong karsones og polo shirt. Di man makakita si Hazel sa iyang hinatag, nay. Maura na'y nakakuwang nimo? Nindot mong gudon ta tunay nga makakita siya nga akong isulob ang iyang hinatag. Senyorita naman day ang atong itawag niya nay no. Nak, Milan. O itiman edong ha. Nga managlahi ang inyong kalibutan ni Hazel. Wow! Kagwapo sa mong valedictorian, uy! Ikaw gid rin. Pero thank you sa imong support. Hain man dahil mong papa ug mama. Di sila mo nambong sa inyong graduation? Mutambong nang uy. Pero dili sila magdungan. Kami lang una si mama ang muuna niya, musunod as papa. Naamang gud si Senyor Emilio. Dungan bang atong graduation sa ilang Hazel, Karen? Dili uy. Ugma pa man nilang graduation. Og ato pa gid himuha sa sikat kaayo nga venue. Ha? Sikat nga binyo? Katong bag-o lang nahuman nga commercial center sa lungsod nang ba. Og si Senyor Emilio kuno mao'y nag-abang. Mao ba? Nagpakitang gilas good. Kay mo may kinadatoan din sa ato. Di siya gid mo gihangyo sa tag-iya sa eskwelahan. Anindot sa lugar, no? Kamu in town. Anak lang mo graduate sa daan ng eskwelahan. Nay, wa man na sa daan o bag-o nga venue, nay. Ang importante nga nakahuman gid mi sa mong senior high. Bitaw nang. Tanawa na hinuon na nang ko. Ikasab-an na lang hinuon kasi mong anak. Kapisos noos nanay da. Good. Ay, dali na mo ay man lakaw na rabata. Dali na mang layo-layo pa to lakor na to. Maagian na to ang ilang Hazel, no? Senyorita Hazel Milan. Anara ang imong dila og litok anang senyorita. Tingaling makulatahan kas amahan. Nasiguro na ako nga anigid mangagi sila si Milan ug iyang nanay. Asa ka man, Hazel? Ari sa bintana pa. Kalain sad no nga magsigil lang kog puyo sa akong kwarto. Gipulaan ako tinanaw sa akong cellphone. Tingalig. Kinsay mo tanawon, ha? Ano mong ka pa, uy? Kamadudahon na baya nimo. Tingali doon na ginagpatakala og sumbong nimo, no? Unsa may sumbong? Ambot lang nimo. Napagkuan gid kayo kuno sa batasan nga imong gipakita nako. Dili man kaingon ini kani adto. Naniguro lang ko nga wa kay uyab din, he. Uyab? Doon na sad kay lalaki nga taga dinhi nga mangahas og panguyab nako. Hadlok sila sa imong kulata, uy. Unsa? Kani adto pa, kung makadungog ko sa maong istorya. Mga saba pa ko sa musulti, ana. Mulaban ko nimo. Pero ining gipakita mong kaigihan, ang imong pagkamapahitason, sakitan ko. O ganong sakitan ka man, Dako kog katungod nga manalipod nimo. Ingon man sa atong mga kabtangan din, he. Wa ako pamunita ang sapi nga gigamit kong puhunan aron maangkon mo ang karuhay sa pagpuyo. Ang pagpuyo nga pinatuyangan ka sa imong kapritso. Wa man ko mangandoy ini pa. Okay rakit ko kanang simple living ra. Kanang way kontra. Uso na, Hazel. Hangtod ko kuhaan mo katungod nga mga tarungan. Shit, nimo. Gusto na ko magbahay. Nga nung gipakataw ko ngayon ini ang akong kalibutan. Kung pobre pa unta ko. Tingali, kaming duha si Milan ang mag-uban aron mo graduate. Oh, sila si Milan ug ang iyang nanay. Wow, kagwapo sa akong Prince Charming. Angayan kaya siya sa gisulob niyang polo shirt ug pants. Oh, pero nganong kauban man nila si Karen? Nganong misugot man si Milan nga makuyog nila si Karen?
Karen, hinaot nga dili tinuod ang akong duda nga ikay misugnod ni Papa aron pigutan ko maayo. Oh, hala, milingi si Milan. Taguon lang na ako ang akong kamot nga mukaway-kaway niya. Hoy. Psst. Anong sama ka? Hoy. Ngano ko na Anong imo manggitan-aw si Senyorita Hazel? Nanambo man siya sa ilang bintana na Maayo noon, iyag yung nakita nga akong gisulob ang hinatag niyang polo shirt o kartsones. Oh, hinoon. Pero paglikay lagi ha. Likay gyud. Tingalig na ni Edra ang iyang amahan. Ano masuko mo nang yung amahanay nga igalaran mi ni Hazel? Senyorita Hazel lagi. Nagigsabot. May kalimutan na. Magdali taglakaw, Milan. Dali, dali. Ha? Nga naman. Tingalig mo kalit og gawas ang amahan. Bitaw. Nakakita na bagit ko nga. May kaway-kaway ni mo, Senyorita Hazel. Bitaw, bitaw. Dali, taglakaw. Dali, dali. Oh, hala, Uy, may gawas si Senyor Emilio. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!